The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore will not we fear, though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea, though the waters thereof roar and be troubled, though the mountains shake with the swelling thereof. Though I walk in the midst of trouble, thou wilt revive me. Thou shalt stretch forth thine hand against the wrath of mine enemies, and thy right hand shall save me. The Lord is my rock and my fortress, and my deliverer, my God, my strength, in whom I will trust, my buckler, and the horn of my salvation, and my high tower. For he hath not despised, nor abhorred the affliction of the afflicted, neither hath he hid his face from him, but when he cried unto him, he heard. Though he fall, he shall not be utterly cast down, for the Lord upholdeth him with his hand. The Lord is good, a stronghold in the day of trouble, and he knoweth them that trust in him. But the salvation of the righteous is of the Lord. He is their strength in the time of trouble. Cast thy burden upon the Lord, and he shall sustain thee. He shall never suffer the righteous to be moved. These things I have spoken unto you, that in me you might have peace. In the world ye shall have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, let us prepare ourselves. Ikaw nga magtutuo, manduan ka nga imong ikumpisal, isugid. Hinganlan nimo ang tanang mga sala nga imong nabuhat nining adlaw. Kay kini mahimong babag sa pagtuon sa pulong sa Dios kun dili nimo kana hinganlan o ikumpisal. So ginamit ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. First, kun anaa sa Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, ang pasalamat kami kanimo, nininglayan no sa mga adlaw nga imong gahin alang kanamo, Diyos, nga makapadayon kami sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagdala kanamo, ning napita, nga mo'y among tunanan sa imong pulong, pinagi sa Bible study through the YouTube. Nagaampo kami o Diyos nga pinagi sa pag-ahom Espiritu Santo, imo kaming tudluan og dugang kamatuoran dining adlaw. Kaintanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan, aniya na sa kita sa atong Bible study through the YouTube. Og
padayon kita sa pagtuki nining atong tun-anan nga taud-taud na nato kining duputan, the doctrine of divine guidance, ang doktrina o pagtulunan bahin sa pag-agak, paggiya, pagtultol sa Dios sa atong kinabuhi. Okay? Now, ato nang na sayran nga ang matag usa ka tawo nga nakadawat na kang Ginoong Jesucristo ngayon ngayong manluluwas, nahimo na siyang anak sa Dios, gisuluban na siya sa pagkamatarong sa Dios. So kung ang Dios mo tanaw kaniya, dili na siya hinukman, kundi namatarong na siya, hataga na sa kinabuhing wala na katapusan. Ang iyang ngalan lista na dito sa Lamb's Book of Life, never to be blotted out. Kana maoy timailhan nga siya kalifikado na magauban sa Dios dito sa eternidad human siya mamatay. So all of this ug uban pang mga nangitabo antong yung at that point of salvation. So diha nahimo kang anak sa Dios, natawo ka pag-usab, ug mao nga at the same time ikaw nahimo nga tinugyanan o representative of the Son of God dinhi sa yuta, ug ikaw nahimo ng embahador alang kang Ginoong Jesucristo. Gitawag ka na nga kanang usa ka saksi, usa ka saserdote, o magtotoo. Mao na kanang imong mga ngalan o titulo. You are now a believer, you are born again, and you are now a member of the royal family of God. So, Kristohanon ka na, ug mao nga gikinahanglan nga kita makaila, magakaton sa paagi sa Dios sa iyang pag-agak, paggiya o pagtultol kanato ingon nga iyang mga anak. Busa gikinahanglan nato ang pagtuon, pagkaton sa iyang mga pulong, kaya naaman diha ang iyang kabubuton, iyang plano, iyang tuyo sa atong kinabuhi. Mao bitaw nga gipabuhi pa kita hangtod ni gayuna kay wa pa mahuman ang iyang plano sa atong kinabuhi. Gusto? So mao kana nga nagpadayon kita nining atong Bible study through the YouTube, adlaw-adlaw na kini. Kay this is God's mandate for every believer to study God's Word on a daily basis. Kay dili man masilsil sa atong alimpatakan, sa atong kalag, ang mga pulong sa Diyos kung tun-an lang na og intermittent, buta sabot nga magaputol-putol. So mando kini sa Diyos nga tun-an atong iyang pulong aron motubo ang atong kalag. Segundo Pedro 3:18 nagasulti diha o nagamando sa tanang mga magtutuo, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Grow, patubuon. Okay? Og nahibawan na ta nga dunay tulo ka ang sa atong pagtubo. Una, sa bag-o patang na luwas, ana ta sa unang ang naginganlan og baby believer. Mga bata pa kita nga mga magtotoo, baby believer. So ang kanunon sa usa ka bata ang gamay, masuso, dili man mga gahi, kay wa pa man siya ngipon. So gitandi kini sa espirituhanong bahin. In the spiritual realm, a baby believer needs milk. Okay? Kaning milk gitandi ni sa sinugdanan nga mga pagtulunan sa Biblia. Okay? The basic doctrines. So pakanon kanang maong bata hangtod magatubo og makakabot siya sa ikaduhang ang ginganlan og hingkod na nga magtotoo, adolescent. Okay? Apan dili siya monong. He should not stop there.
dili kinahanglan nga muhunong siya kay muhunong gani siya, maputol na pud ang iyang ginganlag spiritual momentum. So sa pagpadayon sa itong spiritual momentum, itong iboylo hangtod makakabot kita sa atong common goal ingon nga mga magtotoo nga ginganlan og spiritual maturity, spiritualong pagkahamtong. Okay? So inigkaabot na naton yan na once we reach that stage, mao na kanay ginganlan sa Grigong pulo nga pleroma, the fullness nimo ingon nga magtotoo kay hamtong ka naman og niya nang maong ang ay mo nang mahimaya ang Dios. You now can glorify God og sa diha nga mag-glorify nimo ang Dios, bubuan ka sa iyang mga panalangin, ang escrow blessings in time. Okay? Maman na itong gihisgutan. This is a review. Okay? Paglabas sa itong panangduman. So diha nga na nakadihang maong ang sa pagkahamtong espirituhanon, then do na kanay katakos sa pagkinabuhi. You now have the capacity for life, for love, for blessings. Okay? So, na kay katakos, you have now the capacity for life. Okay? Kamao ka na kanang dumala sa imong kinabuhi. Okay? Of course, ginamit ang pulong sa Dios. So mao kini ang inunta process sa imong spiritual growth. O gikinahanglan nga kini masilsil na gyud sa atong alimbatakan kay may nungdanon kini. This is the key to achieving and living that kind of life which is supernatural, sophisticated, unique, dynamic, sa fabulous and fantastic kind of life. Dili ni kasagaran nga maong matang sa pagkinabuhi. Alang ka na itong mga magtotoo. This kind of life is only for believers. Okay? Mga magtotoo, mga luwas nga mga katawan sa Dios. So mo na nga kini atong gitunan ng iyang pulong kay mo man kini ang proseso paagi nga gitudlo sa Dios pinagi sa iyang pulong. Anha mangud ta makaibaw, makaila, makakaton sa iyang mga paagi sa Dios sa atong pagtuon. Mao na nga ayaw katingala nga naay panahon nga magabalik-balik ni atong paghisgot sa mga puntos sa doktrina, kay kini gikinahanglan nga sublion, balik-balikon. Repetition is the best teacher, right? Mutuo ka ba niya na? Ang pagbalik-balik kay kini atong paagis pagtuon sa pulong sa Dios, inculcation. Unsay binisayag inculcation? Sinilsilay, isilsil ba? It sinks into our soul. Mao ni ang paagi sa pagtuon sa pulong sa Dios nga doctrinal. Mao bitaw nang ginganlan nato doctrinal Bible study. Kay ang atong pagtuon sa pulong sa Dios binasihan sa original nga mga pulong nga gigamit. Kung naibaw naman ta nga Old Testament kanang books gisuwat kini sa Hebrewanon. Hebrewanon may original language nga gigamit sa pagsuwat sa Old Testament. Daang pakigsaan gikan sa Genesis ngadto sa Malakay. Okay? Malakyas. Kanang pagsuwat niya ng mga libruha gisuwat kana originally in Hebrew and Aramaic. Well, katong gigamit ng mga pulong ni Ginoong Kristo samtang gipamtangan na siya sa paghukom dito sa cross. Ang iyang gipanggamit some are kanang Aramaic.
Okay? Apan majority sa mga pulong gigamit sa pagsuwat sa Old Testament, Hebrewanon. Ug ang New Testament, bag-ong pakigsaad, gisuwat kini originally in Greek, Griego nga pinulungan. So mo ni atong matang sa pagtuon. We study God's Word, okay? Based on the original languages. O kini nga atong pagtuon dinhi, this is a kind of re-echo sa mga nagakuy-kuy, kanang tipik-tipik, nagasuta, tuon gyud sa makuti nga mga Bible scholars, mga doctrinal nga mga Bible scholars, o mo ni ang atong tinubdan, mo ni atong source nga atong pagtudlo dinhi, pagtuon sa pulong sa Dios. So kaya nga itong gigamit nga pagtudlo based on the original yung tuon sa doctrinal nga pagtuon sa pulong sa Dios. Ang gigamit na itong method is the so-called ICE method. I stands for isagogical. C stands for categorical. E stands for exegetical. Ang ICE method in general, okay? Isagogical, pagtuon sa pulong sa Dios binasihan sa kasaysayan na ng usa ka kapitulo ug bersikulo nga atong mabasa diya sa Biblia. Basihan unsa mang panahon nga kana nasuwat. Mao ni isagogical. O niyang categorical, mo ni mga categories, mga bahin-bahin, klase-klaseng mga punto sa doktrina. Categorical, kanang doctrines. So, mo na yung doctrine of salvation, doctrine of redemption, doctrine of justification, doctrine of resurrection. So, kana, mo ni ang mga bahin sa categorical. Unya ang exegetical, mo na ang pagtuon sa pulong sa Dios nga basihan ang iyang original nga mga pulong nga gigamit. Unsay atong padayag kanimo bahin sa Old Testament, unsang language nga gigamit sa Old Testament, Hebrew. Ang New Testament, Greek. So at least na nakay ideya niini. So mao ni nga kini nga tong pagtuon sa pulong sa Dios dili ni kanang ingnon ta karang samang common kaayo karong panahon na nga murag naganiingan lang nilag sharing type, dili man mahimo. Kinahanglan ang mutudlo otorisado o may kanang iyang responsibility, authority comes from the power of God, from the Word of God. Okay? Ang bisan pa niya na kanang nagatudlo, ana ay gasa sa pagtudlo, spiritual gift of teaching. So, dili bisan kinsa ang makahimo niya na ay mga tinugyanan sa Dios. Okay? So, that is a spiritual gift. Usa ka na. Ang mga spiritual gifts sa New Testament, one is pastor-teacher, pastor magtutudlo, evangelista, evangelist, mga kanang missionaries, administrators, mga pangulo sa nagkalanlaing mga hugpong mga kongregasyon. So mao kini ang pagpadayag kanimo, pagpaklaro kanimo nga mao kini ang atong paagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Og kining matang sa pagtuon ginganlan lagi nato og inculcation, sinilsilay. Okay? Kay mao nang gabalik-balik usahay ning atong paghisgot niini aron sa ingon niya na di na gyud makalimtan.
dili kay gabalik-balik ta aron mahinumduman, dili sayop. Gabalik-balik ta dili kay mahinumduman kun dili di na gyud makalimtan. So mo nay punto o bahin sa sinil-silay. Okay? So mao ni nga nagapadayon kita sa pagtuon ining bahin sa the doctrine of divine guidance. Gikinahanglan ang atong pag-ila sa mga paagi sa pagtultol sa Dios kanato ingon nga iyang mga anak. Now, okay, magpadayon ta sa atong pagtuon niadto nga atong gibiyaan kagahapon naghisgot mangita. By the way, una sa di pa gyud ta mo tukbil ni ana atong timan-an in our Bible study na ay mga butang nga gikinahanglan to be able to derive maximum wisdom from God's Word. Ang una gyud niini kanang we must be free from any personal sins. Kinahanglan wa gyoy nagpahipi o nagpabilin pa diha kanato nga mga personal nga mga sala. Hibaw naman kag mga personal nga mga sala. Sins of the mind, sins of the tongue, overt sins. Okay? Og di na nato kinahanglan reviewhon kanang mga ehemplo niya na daghan kayo mga ehemplo. Mental attitude sins. Mao ni the worst kind of sins. Kinagrabihan. Ngano man nga kinagrabihan maning sala sa una-una. Tungod kay way makakita. Way nakahibaw gawas lang sa Dios ug ikaw. Mao na kinagrabihang matang sa sala. Mental attitude sin sala sa una-una. Okay? So we must be free from any personal sin. Ikaduha, kakinahanglan ang atong pagpunting sa atong pagtagad o concentration sa in English pa. Concentrate. Dupot gyud sa imong kanang punting. Yan ang gitudlo. Ikatulo, gikinahanglan ang pagbaton sa pagkamapaubsanon. Okay? Kaya ang pagkamapaubsanon maunay kanang hiyas nga diin ikaw matudluan. Kay kung magbaton ka og pagkamapahitason, mapahitason ka, arrogante, dili ka matudluan. Kasabot ka? So mao na ang gikinahanglan ang atong pagkamapaubsanon. Let us put ourselves under God's authority. So, ang lain nga ni ining humility is grace orientation. Unya ikaupat, nga atong huna-hunaon nga kini atong ibuhat, pagtuon sa pulong sa Dios, pagsimba kini. This is a worship. Kaya ang meaning God's worship is to give worth. Naghatag ka og bili. Unsa may mong gihatag og bili? Ang pulong sa Dios. So you are worshiping God. Okay? Worship God in spirit and in truth. Truth ang pulong niya. Okay? Kaya, okay. Because the Bible is God's Word, ang Bible study must have a top priority with these tools. Kinahanglan niya na ay nagatudlo. Okay? Na ay pastor teacher nagatudlo. Na ay ginganlan nato dapit sa atong pagtuon, classroom for the study. Diin ka nahimutang karon ngali na ka sa imong sala o asa bakang dapita karon nagpaminaw niini wherever you are. So that is your classroom for the study. And then you have the textbook. Sa dili pa kita magtuon sa pulong sa Dios, may tingalig magdapo kag Biblia ba? Kaya mo man ay textbook. Okay? Unya yung kaupat, kanang timanan na to nga ang matuod, yung magtutudlos kamaturan mo ang bala ang Espiritu Santo.
kining kanang sulti dinhi nagabatbat sa pulong sa Dios, instrumento lang siya, mo nagiingon sa English ko, mouthpiece ra siya. Okay? Gigamit lang siya sa pagpasabot, pagpatinaw sa pulong sa Dios. Apan ang tinuod yung mo himong klaro og tataw, tinaw, mao ang Espiritu Santo. He is the mentor, the real teacher of truth. O gikinahanglan nga kita mapunan sa Espiritu Santo sa atong pagtuon sa pulo sa Dios. Mao ni gilangkob kini, this is kanang a package, no? Mao ni gilangkob kini ginganlan as in English og grace apparatus for perception. Grasya nga kahimanan nga grasya alang sa pagpanabot. I don't know, mudawat kanya ng mga binisaya paghubad nako. So, gikinahanglan nato kining maong pagtuman nining maong mga requirements. Kay pinaagis pagtudlo kanato sa Espiritu Santo, we will be able to dig into the scriptures effectively sa epektibo nga paagi, which is an all-important endeavor that will change our life. Mao ni makapausab sa atong kinabuhi. Bitaw nang ilang giingon nga books kanang inform, but the Word of God transforms lives, changes lives. So, nga mahimo ba? I will reiterate and emphasize one important point dinhi nga ang ultimate goal sa tanan nga mga Bible study is application, not interpretation. Okay? And most importantly, ang nag-una gyud nga kanang katarungan o rason nganong magtuon tas pulong sa mao nga aron si Ginoong Jesucristo mahimong tinuod sa atong kinabuhi. Sabta ginapagayo. This is the most important kanang step to study God's Word in order to make the Lord Jesus Christ real to our life. Timan-an nato katong atong slogan, ingnon ta slogan, Operation SLA. Unsa man tong Operation SLA? Study, learn, apply. Study, learn, apply. Mo na ni ang atong baruganan. Now, okay, last time ang atong gibiyaan nga pagtulunan mo kadtong mental attitude. Okay? Now, let us remember kining atong gipangisgutan, kining mga doktrina nga atong gipang hisgutan is all in our mind. Mental attitude. Gani ang the Christian way of life is a mental attitude life. It is a system of thinking. Okay? Now, gikmo na nga sige tagtuon hangtod nga di na kalimtan, unya atong barugan usab, atong timan-an usab kadtong prinsipyo nga ang kapaspason sa atong pagkat-on kinahanglan mulabaw sa kapaspason sa atong pagkalimot. Namo nagiingon, the rate of learning must exceed the rate of forgetting. So, diya sa Proverbio 24:10, nagaingon kining pulong sa Dios. If you are slack, meaning negligent, lack of energy, if you are slack in the day of distress, thy strength is small. Gamay ra ang imong kaligon. Okay? Kuwang imong kaligon.
kung ikaw negligent lack of energy in the day of distress. Naon sa may makapalig-on kanimo, pulong sa Dios. See? O timan ini, every time we face any tragedy, bisag unsang matang sa mga katalagman, kanang mga disaster in life, o kita mapakyas, and then we fail, that means dili pa kita mature spiritually. Basta? So kita dali ra gyud tang mapukan inunta, may sukamod, may dagma. We easily fail. Kung na mga tragedy, na mga sa may example ini mga tragedy, mga disaster. Parang litan na ay mamatay sa pamilya. Imong hinigugma. Disaster man na. Pananglitan mawadan kang trabaho. Di ba? Tragedy o disaster na. O ang imong hinigugma usas imong hinigugma na diagnose siya nga na ay cancer. Di ba na tragedy? O ang imong kanang mga imong mga negosyo nangahagba, bankrupt, tragedy, kini sinati ni Job, ninomdong ka ni Job, ang istorya ni Job. Di mo na si Job, kadto si Job, puno yung doktrina. He was spiritually mature, tanawang iyang kaimtang. Unsa ang nahitabo ni Job? One day, sa usa ka adlaw, nangamatay iyang napulo ka mga anak. At the same time, nagapartito silang mga anak ni Job, niya kalit sila unsa. Dahil nahitabo, nangamatay sila. Tingali, linog baron o unsa diha, disaster. Patay. So, mga sulugoon ni Job, nangingon, nangamatay ba yung mga anak, Job? Natarantar ba si Job? Wa. Nagligid ba siya sa pagkatarantar? Wa. Barog yun si Job. Kaya naibaw siya, naay tuyo ang Diyos. So, mingon siya, the Lord giveth, the Lord taketh away, blessed be the name of the Lord. Nya, taon-taon, dihan na po'y nag-report niyang mga sulugoon, Nyor, nangasunog mag-imo mga kabtangan, imo mga property, Nyor. Ang iyang mga kay dato man to si Job, man to. Iyang panahon. Usa sis mga dato niya itong panahon na. Pagkaibaw niya, unsa? Tarantar ba siya? Wa. Relax na si Job. God giveth, God taketh away. Blessed be the name of God. Itistingan man siya ni Satanas. Unsa kalig-on gyud ang iyang pagsalig sa Dios. Ang iyang kanang pagtuo sa pulong sa Dios. So mao kanto. Ang tod nga tirahan na gyud ang iyang lawas ni Job. Gikabahong na to siya. Allah, iya na pang gipangkis-kis na tong ang iyang asawa mismo miyo Job. Tuo paghihapon gani mong Dios. Itunglo na siya. Curse your God. Mo na unsay iyong Job. The Lord giveth, the Lord taketh away, blessed be the name of the Lord. Lingo sa tanan lisura ni Job di ay kalig-on. Gyud siya round. Surrender gyud siya. Anto nga ni iyang mga amigo na talikdan na si Job. Kaniyang akong pagpatinaw ni mo mahitungod ning tragedy o mga disaster sa kinabuhi. Mao na nga, kung naay mo abot nga disaster sa mong kinabuhi and you fail, then
that means you are not yet mature spiritually. Mao niya nga tong tumong sige tagtuon. Tuon, tuo. Dili lang kay sige kag tuon, kundi tuuhan ang imong gitunan. Study, learn, believe, tuuhan, dawaton, gamiton sa atong pagkinabuhi. Mao na. This is God's open secret. Dili ni sekreto. Open secret ning tanyag sa Dios kanatong mga anak niya. Aron kita magmadinaugon. See? Bisag unsang distress o disaster sa kinabuhi. Ligunon gyud nato atong pagtuo diha sa Dios. O kini maligon lamang pinagi sa atong pagpadayon, maniging spiritual momentum. Kasabot ka? So mao na. It is our utilization of God's assets. Set our minds on things above, on things on the Lord Jesus Christ. Colossians 3:2. Mao na nga gani makabot na to o mapanag-iya na to, mabatunan na to kanang pagkakontento sa kinabuhi. In the midst of mga ingon in mga disasters, mga distress, mga pagpiit, pagantos, pagsuway, mga disaster, mga tragedy, magpabilin ka ng atong pagkakontento o pagkaligon. Tingala mo yung mura magsayon, isulti, no? Apan ang pagbuhat ni lisod. Lisod kundi lagi kapupadayon sa pagtuon. Wa kay spiritual momentum. Wa, lisod yan. The Christian life is a struggle. Ug kini mahimo lang kanang sayon, hanoy, okay? With tranquility in the midst of disasters, of tragedy, kanang mga trials and tribulations. Kung kita magapadayon sa ato, matsubayon, malahutayon, makugihon, masigihon sa pagtuon sa pulong sa Dios. So, mo na nga Pilipos 4:7 nagiyon, and the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. It is the believer's mind that builds his relationship with God. Now, ayaw na gyud kalimti nga ang Kristohanong pagkinabuhi usa ka matang sa pangunahuna. Kung buot kang magmalipayon, buot kang kanang makabaton og kalinaw, kalipay, kahayahay, kahanoy, kahapsay sa imong kinabuhi, then lukpan ang imong pangunahuna sa huna-huna sa Dios. Kay way makalupig sa pangunahuna sa Dios. Isaias 55:8-9 atong gibalik-balik ni hantod nga masilsil na gyud nimo. Isaiah 55:8-9, God says, "My thoughts are not your thoughts, my ways are not your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts." Na 1 Corinto 2:16 pod. Mao kini ang huna-huna ni Kristo. So mao na, if you don't have peace under pressure, na pagyuy kuwang diya sa imong pangunahuna. There's something wrong. Now, again, mga tanaw ko ni, where can we get or learn our strength? From our weakness. Susta? Gikan sa itong kaluyahon. Di ata makakat-on. So, unsaon man sa pagkanang how to flip the switch gikan sa itong pagkamaluyahon aron kita magmaligon. Padayon. Consistent post-salvation epistemological rehabilitation. Rehab.
Mura taga-rehab. Higikan paguntas pagkadili magtutuo. Karon mga magtutuo na ta. Kinahanglan tag-rehab. Mao ning giyong consistent post-salvation epistemological rehabilitation. Mao kini ang gikinahanglan nato to have in order to discern our weakness. Ato mga kaluyahon sa atong kinabuhi. O di man niya, wala ba'y makatago sa imong mental attitude? Why magtutuo nga makatago niya ng iyang pangunahuna? No believer can hide his mental attitude. Ang Diyos nakakita very clearly like an open book. Although God allows us to think what we want to think, kita ang manubag. We are the only one. God holds us responsible, answerable, and accountable for what we think. The mind of Christ is what God wants us to have. Aron sa ingon niya na kita makapanag-iya niya ng kalinaw, niya ng pagsalig, niya ng kalig-on, o niya ng kahapsay, kalinaw, tranquility. Kaya diha sa 2 Timoteo 1:7, sa gisulti diha, for God has not given us a spirit of fear, but power and love and a sound mind. Na. Kaya ang subject gud nining bersikulo stability of mind, kalig-on sa atong pangunahuna. It is the direct result of peace, tranquil mind. Stability is judged by the status of the believer's reaction to circumstances. Tinood. Anha mamatud-i ba ang kalig-on sa usa ka magtutuo? Anha mamatud-i, anha maklaro ba? Maklaro ang iyang kalig-on sa diha nga unsaon niya pag-react sa mga kahimtangan sa kinabuhi. Stability is judged by the status of the believer's reaction to circumstances. Kasabot ka? So, kung ang iyang una-una puno sa gitawag natong metabolized Bible doctrine, he will be mentally stable. Gusto? Stable. Ligon ang iyang pangunahuna. O timan niya, ingon nga mga Kristohanon na ay mga prinsipyo nga atong dili na gyud nato angay kalimtan. Nga si Ginoong Jesucristo mo ay nagakupot sa kasaysayan, mo ay nagagunit sa kasaysayan, nagadumala sa kasaysayan. Christ controls history. Nothing and nothing happens in this universe. Diba ni? Paminaw Nothing and nothing happens in this universe without the knowledge of the Lord Jesus Christ. Sa way pagkaibawang Ginoong Jesucristo. If you are already inside the divine sphere, kung naa ka magapuyo diha sa imong tukma nga dapit nga puloy-anan, your royal palace, kung naa ka diha magapuyo, what will you fear and whom will you fear? Wala kay angay kahadlukan. Kay nabitaw ng pulong sa Diyos, if God is with us, who can be against us? Okay? Kay ang tinuod yung kaisog, true courage, resulta ni of confidence in God. And confidence in God cannot be developed by by not studying God's Word. Ang naraman nato kini maugman, mapanag-iya, mabatunan, kini nga itong pagsalig sa Diyos o pagbaton na niya na natay tinuod, matuod nga kalig-on o kaisog. Kay kining kahadlok o ang gahom, they are antithetical. Kalahi ni sila, at bang ni sila.
Di ba na? For God has not given us a spirit of fear, but power and love and a sound mind. Ayaw na yun na kalimti. O, mauni nga, true courage therefore means sound judgment. Ayaw na ni kalimti ha. 2 Timoteo 1:7. For God has not given us a spirit of fear, but power and love and a sound mind. O kining true courage means sound judgment. Kini nagagikan sa metabolized Bible doctrine nga naa na sa kalag sa magtotoo, dili gikan sa iyang pagbati, not from emotion. Now, panalitan, hawag kang tagaan o ihimplo sa true courage. Numdum ka ni David? Unsa may nakapopular ni David? Of course, popular man ni si David. Hari ni si David. King David. So, pa siya mahimong hari. Dihay iyang gipatay. Kinsa may iyang gipatay? Si Gulayat. Higanti. David had that kind of courage. Sa pag-atubang niya itong muskulaw, higanti, yun yung Gulayat. Sige, magsinggit-singgit na siguro, kinsa maday isog ninyo. Di ako. Niya may mas David. Ako. Niya katawal ko lang ikaw. Gamayng bata. Katawaan pa niya. Apan, si David, ingon siya, the battle is the Lord's. Tanaw ha. Kining gubata iyaha sa Diyos dili ni ako. No na. So, David had that kind of courage. David had that doctrinal courage. Na si 1 Samuel 17:1-58. So, mental attitude. Mauni ang function of our human thought. Emotion has nothing to do with the Christian way of life. Di man ina na. Ayaw na nakalimti. Why kalabutan gining atong pagbati? It has nothing to do. Kaya ang tinuod nga function o papel sa atong pagbati, mao ang kanang sa may appreciate sa Visayan. Kanang mo tagad ka, igor nang mo tubag ka, appreciate. Emotions, right function is to simply appreciate. O ang usa ka magtotoo nga gikontrolar siya, gidumala siya pagbati is a failure in life. Sorry to tell you that. Kay prinsipyo magkaraspulong sa Dios. Now, ang mga negatibo nga mga magtotoo, ang ilaragyo magamit, emosyon. Kaya may suod ang ilang una-una. Way suod nga pulong sa Diyos. Way suod nga kamatuuran. So, ang ilang gamiton, ang ilang pagmatira. Thus, they can never be winners in life. Never. Sorry to tell you that. Principle kini sa pulong sa Diyos. So, mao ni nga, in fact, stability kanang kalig-on sa atong kalag. Mao ni ikaupat nga area of the mental attitude as explained sa 2 Timoteo 1:7. For God has not given us a spirit of fear, but power and love and a sound mind. Timan nga ang stability, ang kalig-on nato sa pagbarog, kini is a direct result of peace. Kay worry and fear is the opposite of stability. Gusto? Nga naman. Because the believer is making emotion as the believer's boss. Mo iyang amo. Naman na. O every time you allow fear to come into your life, you as a believer are not living the spiritual life. Dako kayong buto ka na sa doktrina, no? Sa
matag higayon nga imong tugutan ang imong tugutan diha nimo ang kahadlok. Mutugot ka sa pagsud sa kahadlok diha nimo. Then ikaw wa magkinabuhi sa espirituhanong kinabuhi. You are not. Wa ka mubarog sa pulong sa Dios. If God is with us, who can be against us? In fact, na pa'y bersikulo, we live by faith, not by sight. Nakalimot ka niya itong prinsipyo sa na we are kanang repeating principles din eh. Kaya we live by principles sa pulong sa Diyos. Okay. Di man eh. Live and learn or learn and live. Unsa may wrong way, unsa may right way nini. Okay. The wrong way, paminaw, ang sayop nga pagi mo kini. Kinabuhia unya katuni. Mao na sayop. That's the wrong way. Live and learn. Okay? That's the wrong way. That's the hard way. Nga na may right way. The easy way. Learn and live. Kasabot ka? Learn, katuni. Unya, kinabuhiya. Katuni ang pulong sa Diyos. Unya, kinabuhiya ang pulong sa Diyos. Mao na right way. Ang wrong way, ang sayop lagi mo itong pag kinabuhi una, and then, katuni later, sayop. Nanamo na. Fear, like what the disciples experience, samtang sila dito sa kanang sakayan, okay, with the Lord Jesus Christ. Mao to'y opposite sa pagtuo. Mao bitagingon ni Ginoong Kristo, "O you of little faith." Kaya nga tarantar naman sila ito, ilang gipukaw si Ginoong Kristo. Kaya natuog raman, relax lang ko si Ginoong Kristo. Samtang naghaguros ng itong unos. Bagyo naman. So ilang gipukaw, Ginoo. Mga lumos unya tanini, Ginoo. Labihang dakuang baod. So relax mas Ginoong Kristo. Iyang giisayang kamotong. Iyang gipahunong. Gantong unos. Mingos Ginoong Kristo. O you of little faith. Namo na. So fear ang kahadlok sama sa itong sinati itong mga disipulo ni Ginoong Kristo samtang dito sa sakayan, mao to ang atbang sa pagtuo, opposite of faith. Kaya sa gisulti niya si Bruhanon 11:1, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things unseen. Ato ni padayon ugma, ayaw kalimot sa pagsubay niini. Subaya kini o sunda kini ang sumpay niini atong pagtuon. Kay daghan pa kitang pagatunan, magampod ha. Ama namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining adlaw sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pagtudlo kanamo niining imong mga pulong. Salamat niining higayon o Diyos kay mong gahin alang kanamo sa among pagtuon din sa Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Amo kining giangkon nga grasya o Diyos. Bani kami sa among pagbubuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Nining dapita ron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo among bugtong manluluwas. Amen.